Mga higala ug mga kaigsuonan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kininosab ang usa ka taknang tulumanon nga naguluhan mga langitong lamdag sa kinabuhi. O ninihiyon na karon mga kaigsuonan, ang inyong makauban Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, magkikuban kaninyo pinagi sa paghatod sa mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master. Padayon usab nga among gipaabot diha kaninyo pinagi sa mga nakasulat sa Biblia nga among gigamit o kung aduna may mga basahon o referensya nga gigamit usab namo mga kaigsuonan dili kani aron nga kung gigamit supakon ang mga nakasulat sa Biblia. O kining maong programa mga kaigsuonan inyong mapatalinghugan nining 28 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Adunay matag-adlawng Domingo mga kaigsuonan ug adunay matag-adlawng Sabado sa inyong pagpatalinghog. Dinhi nining maong sibihan sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City mabati ang programa matag-adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon ug adunay pagsubli nini sa matag-adlawng Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook mga kaigsuonan ang programa, makita usab kini sa YouTube ingon man masudong ug makita or mabatian usab gini sa Parasat Cable TV sa TV5. Og ang among mga pagpasalamat sa mga kaigsuonan nga padayon nagahatag og suporta sa mga radio station para mapaabot ang programa, labi na dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental diin ang atong programa mabati sa B Radio Y Kurat FM matag-adlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Din gisuportaran kini sa mga PBCM Women's Group upo sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Din usab sa Hingog City matag-adlawng Domingo mga kaigsuonan alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon sa Real Beat Radio. Din gisuportaran kini unang-una sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio ingon man sa pamilya Quisimondo o kang brother Mario Chavit ingon man ang nagatag suporta ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading din kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries. Nahimutang ang ilang tindahan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang ato sa mga programa dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio matag-adlawng Domingo alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagnas kagabion. Gisuportaran kini mga kaigsuonan sa atong igsoon Evangelista Brother Dever Rizaba. Dinhi usab sa Cagayan de Oro City sa DXRU Radio Ultra 1188 AM band. Ang atong programa alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Og dinhi usab sa inyong pagpatalingog dinhi nining maong sibihan matag-adlaw nga Sabado kita sa inyong pagpatalingog dinhi sa Tandag City sa DXBP Shore FM. Alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon matag-adlaw Sabado diin gisuportaran kini sa mga kaigsuonan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. O ingon man sa mga opisyales usab nga naghatag suporta ang Vice Chapter President Sister Alma Bernido, ang Treasurer Julie Tubo, ang Secretary si Marina Campado. O ang mga advisor nini sila si Brother Silo Canonigo, Eric Canonigo, Gertrudis Canonigo, Marcelo Canonigo Hubay ug ni Pedro Campado. Ato sab gikumusta ang Chapter President dinhi sa Puerto Cagayan de Oro City, Brother Francisco Rosal. O ingon man ang atong igsoon PBCM member, Brother Jimwell Montemayor. San kini sa atong kaubang ministro, Brother Samuel Montemayor. Ato usab nga gikumusta ang mga magtiayon nga si Brother Florentino Albarico o si Sister Remedios Albarico, mga PBCM member. Nagasuporta sila sa atong programa dinhi sa RMN, DXPR Pagadian. Matag-adlawng Domingo ang programa, alauna ngadto sa alauna imedya ang takna sa kahaponon. O nga itong mga kaigsuonan din sa tinipong bansa sa Amerika, PBC member nila ni Sister T.C. Kulihat o ni Sister Lily Patterson. O sa mga Amakiton and Hermias family, labi na sa igsuon, Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ang atong legal counsel sa PBC, mga kaigsuonan, Attorney Ramel G. Carion. O ato sa mga kumusta ang mga kaigsuonan nga nasulod sa PBCM compound o atong igsoon dinhi sa Taguluhan Brother Jerry Idkila, ato sa mga igsoon Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos nagapaminaw nagkasud-ong usab. O sa tanan nga mga kaigsuonan dili nato pagkalimtan ang ato ang
panagtigom nga atong gisaulog katulo sa usa ka tuig mga kaigsunan, mao kini ang Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Busag gihawak ang tanan nga sa pag-abot niya nga mga pizza mutambong kita kay mao kana ang atong dako nga katiguman. Ato sa padayon nga gihawak ang mga kaigsunan sa padayon nga paghatag sa inyong mga contribution para sa atong pagpadayon nga pagtrabaho sa Palas Reconstruction. Niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. O gron sa pagpadayon, ihatag ko kamo sa pagpailapas kauban ng mga ibanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba, nangumusta kanyong tanan, mga kaigsunan, o ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ibanghilista. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan o mga kaigsunan? Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman o ako na lang pagpangumusta sa tanang mga listener no? Dinhi sa Radyo Bandera Arasasan Caguait Surigao del Sur, kumusta kaninyong tanan? Og sa akong mga kaparintihan dia dinhi sa Mati Caguait Surigao del Sur, kumusta kaninyong tanan? Og sa tanang mga miyembro sa pagtulon ang PBCM dinhi sa Surigao, kumusta kaninyong tanan? Og niningayon na, ibalik ko kamo kang Bradrone aron sa paghisgot sa tema. Niningayon na, mga kaigsunan, Brad Ronald o Brad Dever, dili na ito makauban, ang atong Executive Vice President, at the same time, Chief Minister sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio, tungod kay doon na siya asikaso nga importante. Busa kita lang ang gitahasan din para nga atong ipadayon ang mga paghatod sa mga kamatuoran o pagpadayon sa paghatag o katinawan, ining gipadangat nga pangutan na diri kanato nga nasugdan na pipila na ka mga Domingo ang milabay, so ato ning padayonon. Apan sa dili pa ato usab nga gipasalamatan day ang successful nga gihimong round up sa atong Executive Vice President sa pagbisita sa mga branches dinhi sa Bohol ug ingon man dinhi sa probinsya sa Cebu City. Salamat sa mga kaigsunan nga naghatag og mainiton nga pag-welcome sa atong Executive Vice President uban sa mga chapter president usag og mga kaigsunan nga miuban kaniya sa iyang gihimo nga round up. O garon Brad Dever, Brad Ronald, atong ipadayon ang paghatag og katinawan og sa pagtubag niining napadangat nga pangutana nga diin ang giauluhan niini gikan sa pagsugod niini mao unsa ang gipasabot sa giingon Juan 10:30. Part 9 na kini Brad Dever o Brad Ronald. Medyo taas-taas ng mga higayon o mga kadominguhan nga kitagaan kining pagtagad sa atong Executive Vice President sa katuyuan nga kahatagan namo og hustong katinawan ang nangutana nga matagbaw gid siya og amo na gyud nga gi-plaster tanan ang mga pangatarungan sa uban nga mga pagdulunan nga nagprinsipyo sa Juan 10:30 nga ang Amahan og si Jesucristo gihimo nilang usa, og si Jesucristo og ang Espiritu Santo gihimo nila nga usa, og ang Espiritu Santo og ang Amahan nga si Jehova gihimo nilang usa tungod niining nakapahayag sa Biblia. May siguro Brad Dever nga atong isubli sa pag-display ang sinugdanan niini nga nagpadangat og pangutana og kinsa pod og asa dapit nga Facebook kini niya gipadangat para matagad sa mga nagsunod garon nga kining atong ihanay nga mga tubag continuous kini kay part 9 naman kini Brad Dever. Atong pagbasahon pa doon, ang nag-comment niini mao si Bigalang Rodrigo Dayata. Dinhi ni siya ni comment pa doon sa PBCM Libuna branch sa Facebook nga ang in charge niini ang kaubar tong igsoon pa doon mao si Brother Jimmy Alcala. Atong pagbasahon pa doon, ang gi-comment ni Higalang Rodrigo Dayata ni adtong Marso 19, 2023 sa alauna 23 sa hapon pa doon. Atong i-display ngayang comment, nagaingon nini atong pagbasahon na ako'y pangutana, nganong magpatawag man mo nga Dios nga usa raman ang Dios. Juan 10:30. Ang Dios usara. Kung ato kining pagbasahon pa doon sa Biblia nga may tatak SDA kung Seventh-day Adventist Church, kining iyang gikutlo nga kapitulo bersikulo, kining Juan 10:30, ingon ini na ang atong mabasa. Nagaingon ini matud pa ni Ginoong Hesukristo, ako ug ang Amahan usara. Nga kung basahon nato sa King James Version nga Biblia, nagaingon na niini, I, matud pa ni Ginoong Hesukristo, I and my Father are one. Mao ni mga higala ug mga kaigsunan ang gihimo
nga pangutana nga gipadangat ni Higala Rodrigo Dayata sa Facebook sa PBCM Libuna Branch diin ang in charge niini mao si Brother Jimmy Alcala. So gidisplay na mo pagbalik ang maong pangutana diin sa maong pangutana murag malaan kami nga mga ministro mo iyang giakusaran nga nagpaila og Dios kay matud pa sa iyang comment na ako'y pangutana nga nung magpatawag man mo nga Dios nga usa raman ang Dios, Juan 10:30 ang Dios usara. So gigamit ang word nga magpatawag man mo sa murag referado dinhi kanamo nga mga magwawali or ministro ubos sa pagdumala sa Executive Vice President Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Pero sa tinuod lang kini among gisabot nga didto nimo ni gipahaom sa among magtutudlo nganong magpatawag ang among magtutudlo og Dios nga usa raman ang Dios gigamit din ang teksto ang 10:30. Daghana nga mga nakasulat sa Biblia nga mao'y gamitono nila Brad Dever, Brad Ronald aron nga mo conclusion niini nga 10:30 daghan na pod nga mga pamaagi sa pagtubag nga atong gipasabot nga dili ni siya usa ra gyud kahimtang nga ang amahan og si Kristo usara. Kung hain sila nagkayusa motong sa mga nanglabay nga pagtuon kung ipaibabaw gikan sa 1:26 ngadto sa 29 conclusion ang 30 na diya sa pagkahiusa sa pagkamagbalantay sa karnero. Unya apil na dayon ang pagkahiusa niya na ang pagkadios kay kung ipadayon sa pagbasa kana sa unahan ngadto sa 31 paingon sa 34 nakasulat sa Biblia kalakip na ang gisgutan nga pagkadios niya na diin sila nagkahiusa. Nagkaron atong ipadayon tungod kay sa pagingon sa Biblia nga gibasa ni Brad Dever mga kaigsunan ako ug ang amahan usara nga kung sa English King James Version ay sa tupa ako matud pa ni Ginoong Hesus and my Father are one. Timanan nato makadaghan namo emphasize nga kining gisgutan dinhi gigamit are. So dili singular kundi plural. So duha ang gipasabot nini I and my Father are one. Okay, naghisgot man gunig duha ka subject dinhi ron. Pag ingon diha nag I, so mo na siya ang first person, mao na siya ang unang subject. Dayon ang ikaduha nga subject kining my Father, third person. Mo nang gigamit dayon og form of the verb nga are brethren. Usa sila nahiusa sila nga sa ato nang gituki sa unahan ang pagka magbalantay sa karnero ug ang pagkadios na niya na. Dunay mga teksto pod nga ilang giduga nga gibasihan ini Brother Dever kay dili man lang usa ka pagtulunan ang nagprinsipyo nga ang Dios usara. Dunay mga pagtulunan kining oneness, mga Pentecostal church. Dayon kining nasa Davao nga pagtulunan kining Kibuloy. Kingdom of God, the name above every name kang Pastor Apollo Kibuloy nga nag-one God na po na sila gyud nga usara. Di sila motuog Trinity. Ug uban pa niya na nga mga pagtulunan nga usahon na nila ang amahan ug ang anak ug ang Espiritu Santo ug ang amahan ug ang Espiritu Santo usara. Lugang nga mga gamitonon nga teksto kining nakasulat sa Biblia atong i-display ang mga teksto sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church sa mga nakasulat sa balaang kasulatan atong i-display ang Isaiah 48:12, Isaiah 51:12, Isaiah 43:25, Isaiah 43 versikulo 10 kama 13 ug ang Isaiah 41:4 nga mao ni ang ilang gamiton usab nga ang amahan og si Ginoong Hesus usara tungod sa pulong ako mao siya. Atong isasahon kini mga higalag magigsunan sa pagbasa kining maong mga teksto nga among i-display. Brad Ronald, unang teksto sa Biblia nga atong gi-plaster sa screen ang Isaiah nga atong pagbasahon para matagad sa mga naminaw ug atong hatagan kini husay sa atong pagtuon. Okay, brethren, atong pagabasahon, una natong pagabasahon, dinhi sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, kining Isaiah 48:12, ingon niini ang atong mabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Patalinghog kanako, o Jacob, og Israel nga akong tinawag. Ako mao siya, ako mao ang nahauna, ako mao usab ang naulahi. Kinang maong teksto, Brad Dever, Brad Ronald, usan nga ilang gamitonon nga tungod aning word nga nagakanayon ako mao siya tungod kay sa pagbayag nini sa Ginoong Jehova ang Amahan, ang Dios nga si Jehova pinagi sa pagbayag sa iyang propeta nga si Isaiah gingon man patalinghog kanako o Jacob
og Israel nga akong tinawag. Ako mao siya, ako mao ang nauna, ako mauusab ang naulahi. Atong timanan nga nagbinson kini ako mao siya. Hain pa sa Biblia, Brother, nga mabasa kini based sa atong gi-display sa screen ang mga nakasulat sa Isaias. Gawas sa 48:12 hain pa mabasa ang word ako mao siya. Niya pa bretron atong pagabasahon dugang nila nga mga sandiganan kining sa Isaias kapitulo 51 bersikulo 12 nagaingon ini. Ako bisan ako gayud mao siya nga nagalipay kaninyo kinsa ba ikaw nga mahadlok man ikaw sa tawo nga mamatay ug sa anak nga lalaki sa tawo nga pagahimuon nga ingon sa balili. So dugang gipahayag sa Biblia nga mabasa ako mao siya kining gibasa sa kaubang ministro Isaias 51:12 gibasa ni Brother kaubang ministro. Gawas niini Brother Ronald hain pa nato mabasa ang pulong ako mao siya. Ani apa brethren atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa nakasulat gihapon sa Isaias kapitulo 43 bersikulo 10 ikama nato sa bersikulo 13 ingon nini ang nakapahayag nga nakasulat sa Biblia. Kamo mao ang akong mga saksi miingon si Jehova og ang akong alagad nga akong napili aron kamo makaila og managtuo kanako og makasabot nga ako mao siya. Una kanako walay Dios nga nahimo ni aduna pay mosunod kanako. Sa bersikulo 13, oo, sukad sa pagkahimo sa adlaw ako mao man siya. Og walay bisan kinsa nga makaluwas gikan sa akong kamot. Ako magabuhat og kinsabay makapugong niini. Okay, gawas sa gibasa ni Brad Ronald, kaubang ministro Brad Deber, ang Isaias 43, versikulo 10, 13. Hain pa sa Isaias mabasa, nga nagingon ang Dios, ako mao siya niya, iladayon ning panghawiran nga referado kini, nga ang Dios nga mahon maura si Kristo. Ni apa bretron atong pagabasahon sa Isaias gihapon nga basahon dinhi sa Isaias kapitulo 41 bersikulo 4 nagaingon niini. Kinsay nakabuhat og nakagama niini nga nagatawag sa mga kaliwatan gikan sa sinugdan. Ako si Jehova ang nahauna ug uban sa katapusan ako mao siya. Dini nining maong gibasa ni Brad Deber, mga kaigsunan, dini nining maong iyang gibasa ang 41:4 sa Isaias. Giansira na kung kinsa ang gapahinungdan nining ako mao siya, mao si Jehova. Kaginguman ako si Jehova, kung isugot ta sa sinugdanan, kinsay nakabuhat og nakagama niini nga nagatawag sa mga kaliwatan gikan sa sinugdan, ako si Jehova ang nahauna og uban sa katapusan, ako mao siya. So timan-an ta nga namulong si Jehova matud pa niya pinagi sa propeta nga si Isaias, ako si Jehova ang nahauna og uban sa katapusan, ako mao siya. So mao ni siya ang mga teksto nga atong gidisplay sa Isaias atong gibasa ang nakasulat. Nagdisgot ako mao siya unya matud pa sa mga pagtulunan nga mga wanis o nagtuo nga si Kristo og si Jehova usara kini daw nga pagingon ako mao siya referado kana kuno nga si Kristo maura si Jehova. Arita sa bagong tugon Brad Ronald kay mao pud ni ang ila dayon nga iparis-paris dayon tungod kay sa bagong tugon na mahayag pod ang atong Ginoong Hesukristo ning gigamit pod ang termino ako mao siya. So ila dayon nang iparis nga ang Isaias nga mga nangabasa nato nagisgot nga ako mao siya si Jehova lugar unya si Kristo pod nagingon nga ako mao siya mo nang usar gid sila. Mao to dayon conclusion sa Juan 10:30, I and my Father are one. Hain kini sa bagong tugon Brad Ronald. Ani brethren atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa nakasulat sa Juan kapitulo 8 bersikulo 24 ingon ini nga atong mabasa. Busa giingnan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala kay mga matay manggayod kamo diha sa inyong mga sala gawas kon motuo kamo nga ako mao siya. Klaro kayo, way supak ang mga ministro sa pagtulunan sa BBC nga ngatong Ginoong Hesukristo na mahayag po nining paagiya sama sa nakasulat sa Isaias nga baguhay palang gibasa kay sa giingon dinhi kung balikan ta sa pagbasa ang gibasa ni Brad Ronald
Matod pa ni Ginoong Hesus, busag ingnan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala, kay mga matay manggayod kamo diha sa inyong mga sala, gawas kon mutuo kamo nga ako mao siya. So mo din pares-pares si Kristo nagingon ako mao siya, nya ang amahan pod nga siya ba nagingon ako mao siya, mo nang konklusyon usara sila. Nasaypan kini mga kaigsunan. Kung sa unang mga pagtuon nanamo din ni pinagi sa pagdumala ni Reverend nga napamatud-an namo nga nasaypan nila sa pagsabot ang GIS 30 nga usarag kahimtang sa mga kinisab kung gamiton maurag yapon nga nasaypan kung usahon na nila si Kristo ug ang Amahan. Atong tagaag pagdagad Brad Deber. Kining mga nakasulat sa Isaias nga nagisgot siyo ba Isaias sugod sa gibasa kaganina, Isaias 48:12, Isaias 51:12, Isaias 43:10-13 ug Isaias 41:4. Sa tinuod lang, referado lamang kini sa Dios nga si Jehova ug wala kini magtumbok nga siya mauna si Kristo. Gani ang gipasabot niini nga ako mao siya, ang giingon nga si Jehova lamang ang giripiraduhan niya na tungod kay si Jehova giingon man sa Biblia nga mooy muhimo sa pagpala sa mga kalapasan nga nahimo sa mga katawhan. Hay lang prueba ni Brad Deber sa Biblia. Ni Abradron, atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, din nato pagabasahon sa Isaias 43:25 nagaingon ini. Ako, bisan ako mao siya nga nagapala sa imong kalapasan tungod sa akong kaugalingon, ug dili na ako mahinumdom sa imong mga sala. Busa klaro kayo nga ang gipahayag sa Biblia nga katong namulong siya ba nga ako mao siya, dili nagtumbok nga siya na si Ginoong Hesus, kundi nagpasabot ka na sa iyang kaugalingon sa terminong gigamit ako mao siya nga siya mo'y muhimo sa pagpala sa mga kalapasan. Og matod pa sa pagpahayag din sa Biblia, ako bisan ako mao siya nga nagapala sa inyong kalapasan tungod sa akong kaugalingon. So referado ra gina sa iya sa kang Jehova. Gi-highlightan man na kanang pula dina, ako bisan ako mao siya. Ang ako na referado kang Jehova. Nga unsa man nga siya mo'y mupala sa mga kalapasan tungod sa iyang kaugalingon. Unya ang dili dayon sa green nga gi-highlight og dili na ako mainumdom sa inyong mga sala. Pero tungod lagi sa gigamit nila kini og dili matagan og katinawan, makaingon gyud nga kini siya kagiparis man ang Juan 8:24, makaingon ta nga puros namulong ang Ginoong Jehova og si Jesucristo sa terminong ako mao siya, conclusion dayon nga sila usara. Pero nasaypan na nato kay mga Isaias nga mga nakasulat, referado lamang kang Jehova nga mo'y muhimo sa pagpala sa mga kalapasan. Balikan ta Brad Deber, ang 8:24 nga gibasa, may tungod sa pagpayag sa atong Ginoong Jesucristo ug atong susihon kung kini bang pagpamulong sa atong Ginoong Jesucristo, ako mao siya, nagreferado ba ni ngadto sa Amahan. Ni Abradron, atong balikan sa pagbasa, kining Juan 8:24 sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Busa, giingnan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Kay mga matay man gayud kamo diha sa inyong mga sala, gawas kun mutuo kamo nga ako mao siya. Okay, sumo ni siya ang nagapahayag. So unsa ba ang buti pasabot niining pag-ingon ni Kristo, Brother Deber, nga matud pa niya gawas kun mutuo kamo nga ako mao siya, kag highlight man atog pula og yellow kana. Gawas kun mutuo kamo nga ako mao siya. Kinsa man ang giriparaduhan niining giingon nga ako mao siya, Brother Deber? Mao kana ang anak sa tao, Bradron. Sa Biblia nga may tatak SDA kun Seventh-day Adventist Church, gihapon nato pagabasahon dinhi sa Juan kapitulo 8 bersikulo 28 nato pagabasahon, Bradron. Nagaingon ini, busa si Jesus miingon, sa diha nga maisan na ninyo ang anak sa tao, nan inyong mahibaluan nga ako mao siya, ug nga wala ako'y ginabuhat sa kinaugalingon kong pagbulutan. Hinunua nga nagasulti ako sa ingon sumala sa gitudlo kanako sa Amahan. Karon klaro kayo sa gibasa ni Brother Deber, mga kaigsunan, kung kinsa ang giripiraduhan ining pagpayag sa atong Ginoong Jesucristo, gawas kun mutuo kamo nga ako mao siya,
Mao din yung nakasulat sa Juan 8:28. Sunod na Juan 8:24 man to. Pag ibasa sa 8:28, nakita na diha sa pagpahayag sa Biblia matud pa ni Ginoong Hesus, busa si Hesus miingon sa diha nga maisa na ninyo ang anak sa tao. Dunay anak sa tao nga maisa. Dayon paghuman nga maisa ang anak sa tao, namahayag ang Ginoong Hesus nan inyong mahibaluhan nga ako mao siya. Kanusa nga maila nga ako mao siya sa diyang dunay anak sa tao nga maisa. Karon susiyon ta Brother Ronald sa Biblia. Asa gi panag-ing nga dunay anak sa tao nga maisa, nga sa diyang maisa namulong ang atong Ginoong Jesucristo nining gigamit nga termino og kamo mahibalo og inyong mahibaluhan nga ako mao siya. Gipanag-ing ni Bradron dinha sa gipahayag ni Moises nga katong halas giisa ni Moises. Ang puri ba atong pagbasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa nakasulat sa Juan kapitulo 3 bersikulo 14. Ingon ining atong mabasa, og maingon nga ang halas giisa ni Moises didto sa kamingawan. Maingon man usab kinahanglan igaisa ang anak sa tao. So asa gipanaging kining pagbayag sa atong Ginoong Hesukristo sa 8:28 nga matod pa sa diha nga maisa na ninyo ang anak sa tao na ninyong mahibaluan nga ako mao siya, sama nga si Moises diay nga matod pa og maingon nga ang halas giisa ni Moises dito sa kamingawan, maingon man usab kinahanglan igaisa ang anak sa tao. So nagreferado sa anak sa tao nga maisa kini. Sa dihang maisa ang anak sa tao, matud pa ni Ginoong Hesukristo, mahibalo kamo nga ako mao siya. Unsa ba ang gipasabot, Brother, sa kining giingon nga maisa? Unya, kining giingon pagyod nga comparison ang sa kapanahonan ni Moises nga maingon nga ang halas giisa ni Moises dito sa kamingawan, maingon man usab kinahanglan igaisa ang anak sa tao. Unsa ba ibot ipasabot niining maisa ang anak sa tao, Brother? Bradon, atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, din hinato pagabasahon sa Juan kapitulo 12 bersikulo 32 ngadto sa 33 nato pagabasahon. Bradon, nagaingon ini, ug ako sa ikaisa na ako gikan sa yuta magakabig sa tanang tawo nganhi kanako. Bersikulo 33 nagaingon ini, kini gisulti niya aron sa pagpasabot sa paagi sa kamatayon nga iyang pagakamatyan. Klaro kayo nga ang gipasabot di ay nining anak sa tao nga maisa gikan sa yuta, nga ang katumanan nini nga maisa gikan sa yuta maong anak sa tao nga mao si Hesukristo, mao di ay ang kamatayon nga iyang pagakamatyan. So musinati magkamatayon ang atong Ginoong Hesukristo. Nga pangutana sa pagsulti nga maisa ang anak sa tao, mahibalo kamo nga ako mao siya. Unya ang isa kagipasabot mao man ang kamatayon kun ato ni siyang iparis nga mao ni si Jehova. Sa Biblia ba ang Ginoong Jehova niya agig kamatayon? Di ba wa? So digid mo sumada nga kanang paggamit sa Isaias nga gibasa ako mao siya, unya sa Juan 8:24-28 namulong ang atong Ginoong Jesucristo, ako mao siya. Conclusion dayon nga maura si Jehova o si Ginoong Hesus. Nasaypan kana mga higalag, mga kaigsunan, labi na sa nangutana nga si Higala Rodrigo Dayata. Lakaron dugang pagbahayag sa Biblia, Brother, niining 8:24 sa pagpuriba nga ang gigamit nga termino ako mao siya, referado na sa iyang kaugalingon nga gitawag anak sa tao nga maisa gikan sa yuta, nga ang pag-isa mao ang iyang kamatayon. Og dili gina nga referado nga maura pud na si Jehova ang gigamit nga termino ako mao siya. Sa ubang hubad sa Biblia, Brother, kinsa nang gipasabot ninang ako mao siya? Ni Abradon, atong pagabasahon sa Biblia nga the Living Bible, atong pagabasahon dinhi sa John chapter 8 verse 24, ingonan niini ang nakapahayag. That is why I said that you will die in your sins. For unless you believe that I am the Messiah, the Son of God, you will die in your sins. Nga kung basahon na to sa Cebuano, Bradon, nag-ingon ini, mao nga ako miingon nga kamo mamatay sa inyong mga sala. Kay gawas kun kamo mutuo
nga ako mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, kamo mamatay diha sa inyong mga sala. Kinsa ang gipasabot, Brad Deber, sa imong gibasa sa The Living Bible, nga sa King James nga gibasa sa 8:24-28, naggamit og termino ang Ginoong Hesus, ako mao siya, asa girefer, Brad Deber? Mao ang Mesiyas bradon base sa atong nabasa. Klaro kayo nga kanang ako mao siya, referado sa Mesiyas. Dili sa Ginoong Hioba. Nagkaroon sa laing hubad na pod sa Biblia, sa unang hubad sa King James Version, Brad Ronald, ang ilanan ining unang hubad sa King James, ang pinadayag tawgog bugna, o diya ang Santiago tawgog Jacobo. Kining Juan 8:24-28, Brad Ronald, kay gibasa man ni Brad River ang The Living Bible 8:24, ang kanang ako mao siya, referado din na sa Mesiyas. Tinuod. So nining version, Brother Ronald, asa gireferado o gireferar kining ako mao siya nga mao nang Mesiyas. Preparado gina diha sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Ron. Asang basang Okay, priba. atong pagabasahon sa King James Version nga unang hubad nga ang pinadayag gitawag og bugna, ang Santiago gitawag og Jacobo. Dinhi sa nakasulat lang gihapon sa Juan kapitulo 8 versikulo 24. Atong ikama sa versikulo 28 ingon ning nakapahayag 24. Busa miingon ako kaninyo nga mangamatay kamo sa inyong mga sala. Kay kung kamo dili managpanuo nga ako mao si Kristo, mangamatay kamo sa inyong mga sala. Sa versikulo 28, unya si Jesus miingon kanila, kung patindugon na ninyo ang anak sa tao, unya ra manghibalo kamo nga ako mao si Kristo, og nga ako wala magbuhat og unsa man sa akong kaugalingon, kundili ako nagasulti sa gitudlo kanako sa akong amahan. Mga minahal nga tigpabinaw, labi na kanimo higalang Rodrigo Dayata na pamatud-an namo nga kining 8:24-28 sa Juan nga namulong si Kristo, ako mao siya, dili referado sa amahan kundi referado sa Mesiyas. O diya sa gibasa ni Brad Donald sa Biblia nga unang hubad sa King James Version, kanang Mesiyas mao na pod ang giingog Kristo. Kaya ang gigamit din nga termino, busa mingon ako kaninyo nga mga matay kamo sa inyong mga sala, kay kung kamo dili managpanuo nga ako mao si Kristo. Dito sa King James, ako mao siya man ang gigamit. The Living Bible giansiran nga kanang ako mao siya, mao ang Mesiyas. Unya dinhi sa unang hubad gingon nag Kristo. So dili gid referado mga kaigsunan dito sa Isaias nga mga nangabasa nato, ang Juan 8:24-28 nga namulong si Kristo, ako mao siya. Nasa ipan kay referado lamang kana sa iyang kaugalingon. Og kanang Kristo og ang Mesiyas usa lang kana nga gipasabot, kay kanang Kristo usa ka Griego nga pinulungan og kanang Mesiyas usa ka Hebreo. So, referado nga to sa anak sa tao nga katong mo itong giisa nga ang pag-isa mo to ang masinati nga kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Hay nang priba ni Brother, may tungod sa Kristo nga Kristo sa kapulong nga Griego, katumbas sa Hebreo nga gingon nag-Mesiyas. Ni Abradon, mugamit tag Biblia, kining maayong balita nga Biblia nga ang imprimatur niini mao si Ricardo J. Cardinal Vidal, dinhi nato pagabasahon sa listahan sa mga pulong bradron, atong mabasa dinhi ang kining pulong nga Kristo. Nagaingon ini, Kristo, pulong nga Griego, nga katumbas sa Hebreo nga pulong Mesiyas. Nagkahulugan kinig ang dinihugan. Si Jesus gitawag og Kristo, kay siya man ang gipili sa Dios o gipadala ingon nga manluluwas og Ginoo. Matinaw kayo mga higalag mga kaigsunan. O kani mahigala Rodrigo Dayata nga ang pulong Kristo sa Kagrigo nga sa Hebrew words Mesiyas. So ang gigamit sa atong Ginoong Kristo nga pulong ako mao siya, referado sa Mesiyas o Kristo o referado sa Kristo o Mesiyas. Nato kanang masusi karon. Kinibang gipayag sa atong Ginoong Kristo nga Mesiyas o Kristo, tuwa ba ni nagtumbok sa mga nangabasa nato sa basahon ni Propeta Isaias. Karon balikan ko pagbasa mga kigsunan ng ibasa kaganina nga version sa Biblia, The Living Bible. Sa John chapter 8 verse 24 dayon kamat 28 gingon. Akong pagbasahon balikan ta para mahanay nato ang mga pagpahayag nini. Gingon,
That is why I say that you will die in your sins, for unless you believe that I am the Messiah, the Son of God, you will die in your sins. Nga sa atong pinulungan sa Cebuano, ang Juan 8:24 gingon, mao nga ako miingon nga kamo mamatay sa inyong mga sala. Kay gawas kon kamo mutuo nga ako mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, kamo mamatay diha sa inyong mga sala. Unya sa verse 28 sa Biblia gyapon nga the Living Bible gingon sa John chapter 8 verse 28. So Jesus said, when you have killed the Messiah, then you will realize that I am He, and that I have not been telling you my own ideas, but have spoken what the Father taught me. Sa Cebuano nga pagkapahayag gingon, busa mingon si Jesus kung mapatay na ninyo ang Mesiyas, unya kamo makaamgo nga ako mao siya, I am He. Agyan sira naman na dito sa unang hubad sa King James Version nga mao na siya ang Kristo. Busa mingon si Jesus kung mapatay na ninyo ang Mesiyas, unya makaamgo kamo nga ako mao siya. Sa atong pagsusi, kay gingon man nga Mesiyas day ang giripiraduhan ining ako mao siya o Kristo. So atong gi-question, dito ba ni? Connection ba sa Isayas nga nagisgot dito Mesiyas nga gingog ako mao siya? Wa. Tungod kay kining Mesiyas nga gingon nga pagapatyon ug sa dihang isa nga ang isa mao ang kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo nga siya nang Kristo o Mesiyas, wala ni sa Isayas nga mga nangabasa nato mga higalag mga kaigsunan. So dili kid mo fit dito. Aron pariso nato nga maura na kanang Juan 8:24-28 o katong mga nakasulat sa Isayas nga mga nangabasa nato, maura na mo nang si Kristo og ang Ama usara tungod sa 10:30. Muna nasaypan nila bradron. Mao nay nasaypan. Mao na nga makaingon nga sakit man pamalandungon, pero mo tinuod yun nga nakapaghatag og katinaawan ang mga ministro sa pagtulunan sa BBC mo sa pagdumala ni Reverend din gikan sa pagpanudlo sa among magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. gipailan namo katumanan sa Espiritu Santo na sa gingon ni Reverend sa mga nanglabing pagtuon kung dili man tinuod ang PBCM, adi ta manulot sa PBCM kay di man day tinuod. Unya ang inyong pang pagtulunan nga nagprinsipyo mo niya na dili tinuod, adi mamiya pod mo niya na og mangita tag tinuod. Kung dili ni PBC mang tinuod, mangita tag tinuod. Pero mo nay dakong katingad-an nga kung ingnon ang PBC nga dili tinuod, pero ngano mo nakapaghatag maghanay ug gusto nga mga hanay og mga pagtubag niya nang giagi sa mga pangutana. Brad Diber, aron sa pagprebag yun nga ang nakasulat sa 8:24-28 nagisgot ako mao siya nga gisusi na to nga ang ako mao siya referado sa Mesiyas, referado sa Kristo nga mulugar mao si Ginoong Hesus. Wala sa Isayas nga mga nangabasa nato nga gitagna ang Mesiyas pagapatyon kundili naa sa Daniel nga basahon. Hain kini sa Daniel Brad Diber nga mabasa Niya, atong pagabasahon pa doon sa Biblia nga may tatak, Seventh-day Adventist Church, din hinato pagabasahon sa Daniel, Kapitulo 9, versikulo 25, lapos 26, nagaingon ini. Busa, hibaloi, ug sabta, nga sa paggula sa sugo, sa pagpahauli, ug sa pagtukod sa Jerusalem, alang sa Mesiyas, natin babasang Mesiyas din ang prinsipi, mapito kasimana ug kanuman ug duha kasimana tukuron kini pag-usab uban ang dalan ug ang kuta bisan sa masamok nga mga panahon dayon sa 26 nga bersikulo nagaingon ini ug sa tapos ang kanuman ug duha kasimana ang Mesiyas pagapatyon ug siya walay bisan unsa ug ang katawhan sa laing prinsipe nga muanha maoy muguba sa syudad ug sa balaang puloy-anan ug ang katapusan ni ana mahiuban sa baha ug bisan hangtod sa katapusan may gubat ang mga pagkalumpag gitagal nga daan. Klaro kayo mga higalag makigsunan sa atong gisusi kung kining Mesiyas nga pagapatyon nga kanang pagapatyon mao na ang terminong isa. Sa dihang maisa ang anak sa tao inyong mahibuluan nga ako mao siya giansiran. Ako mao ang Kristo, ako mao ang Mesiyas. Atong gisusi nakatagna dahil sa Biblia nga ang Mesiyas pagapatyon
Pero wala dito Isaiah. Ang mga nangabasa na to, mga higalag, mga kaigsunan, kundili, naa sa Daniel sa gibasa ni Brad Iber, Daniel Kapitulo 9, versikulo 25 o 26. So pagkalayo ra kaayo, mga higalag, mga kaigsunan, kung ato man iparis-paris ka na, kay di mo sumada nga ang Isaiah tagna para kang Kristo nga inik-abot sa kang Kristo mamulong po siya nga, ako naman ang amahan. Tungod lang sa 10:30 sa hawan, I and my Father are one. Ato na dayo ng usahon, di man mo sumada. Kay gitagna day ang Mesiyas o Kristo nga pagapatyon tuas sa Daniel og wala sa nakasulat sa Isaias. Nga mga nangabasa na to, karon, tinaw. Balikan ta pagbasa ang Isaias 41:4 sa Seventh-day Adventist nga Biblia. May tatak na Seventh-day Adventist Biblia. Mga higalag, mga kaigsunan. Ang Isaias 41:4 basahon ko pagbalik gingon. Kinsay nakabuhat og nakagama niini nga nagatawag sa mga kaliwatan gikan sa sinugdan. Ako si Hiuba, ang nahauna og uban sa katapusan. Ako mao siya. So sa ato nang nasusi, pag-ingon nga ako mao siya, dili referado sa Mesiyas o sa Kristo o ni Ginoong Hesus, kundi referado sa iyang kabulingon kay siya may mupala sa mga kalapasan. Nga matod pa sa pagbayag, ato nang gi-highlight kaganina, timan-anta nga namulong si Hiuba, nga matod pa niya, ako mao si Hiuba, ang nahauna og uban sa katapusan, ako mao siya. Sa ito pa, ngadto sa katapusan o ulahing mga adlaw, naagyapon si Hiuba, kanang gingon ni ako mao siya. Tungod kay sa pag-abot sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, may galag, mga kaigsunan, gipayag kini nga sa unang kapanahunan, ang Dios musulti man sa mga propeta, God, motong si propeta Isaias nakapagpahayag sa mga pulong ni Hiuba, iyang gisulat. Pero pag-abot daw sa kapanahunan, sa karaang panahon man to nga musulti ang Dios, pinagi sa mga ginikanan, sa atong mga ginikanan, pinagi propeta daw, pero pag-abot daw sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, dito na po musulti ang amahan. So padayon, matod pa sa pagpahayag sa Biblia sa Isaias 41:4, uban sa katapusan, ako mao siya, kaysa pag-abot sa atong Ginoong Jesucristo, naagyapon ang Ginoong Hiuba nga kung si Kristo, kung siya na'y mamulong dito na ipaagig anak. Hain kini ang prueba, Brad Ronald, sa Biblia. Okay, brother, atong pagabasahon. Dinhi sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Dinhi sa nakasulat sa Hebreohanon, Kapitulo 1, versikulo 1, hangtod sa 2 ang atong pagbasa sa versikulo 1. Sa daghan og nagkalilaing mga paagi, ang Dios misulti kaniadto sa karaang kapanahunan, ngadto sa atong mga ginikanan, pinaagi sa mga propeta. Postag kadali, mo na atong gingon, Brad Ronald, nga sa unang panahon dahil, sa karaang kapanahonan, ang Dios misulti ngadto sa mga ginikanan, pinagi daw sa mga propeta. Ato ipadayon sa bersikulo 2, apan niining kaulahi ang mga adlaw, siya misulti kanato pinaagig anak, nga iyang gitudlo nga manununod sa tanang mga butang. Pinaagi kang kinsa usab, gibuhat niya ang kalibutan. Klaro kayo nga sa versikulo 2 sa Kapitulo 1 sa Hebreohanon, apan niining kaulahi ang mga adlaw. So sa ito pa, sa katapusan, ulahing mga adlaw, misulti kanato pinagig anak. So dito na ang Dios muhimo sa pagsulti, diha nas atong Ginoong Jesucristo. Ngano man, nga padayon man ang pagpahayag o paggingon sa pagpahayag sa Biblia nga nakasulat sa Isaias, Brad Iber, nga uban sa katapusan, ako mao siya, diya sa pag-abot sa atong Ginoong Jesucristo nga kung mamulong na ang amahan, dili na pagig propeta, kung dili ipaagi nas atong Ginoong Jesucristo. Unsa hinungdan, Brad Iber, ngano nga padayon nga makapagpahayag ang Dios nga man pinagi sa atong Ginoong Jesucristo. Tungod kay ang Diyos nga amahan, brother, naamanggod sa sulod ni Ginoong Hesukristo. Timananta sa terminong gigamit ni Brad Iber, mga higalag, mga kaigsunan, naa ang amahan sa sulod. So timananta nga naay ni sulod, naay gisudlan. Sudlan. O, tinuod. Atong pagkabasahon, brother, sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, din hinato pagabasahon sa Juan, Kapitulo 14, versikulo 10. Mao kini ang atong mabasa din. Nagaingon, wala ka ba di ay magtuo nga ako anaa sa amahan ug nga ang amahan ania kanako? Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, wala ko isulti kini sa kinaugalingon kong pagbulutan. Hinunua, ang amahan nga nagapuyo sa sulod nako, siya mao ang nagahimo sa iyang mga buhat.
Busa, klaro kayo mga higalag mga kaigsunan, gauban sa katapusan sa gibasa kaganina sa Isaias 41:4, nga ako si Yuba ang nahauna ug uban sa katapusan ako mao siya tungod kay kun musulti ng amahan diha sa kapanahonan sa atong Ginoong Hesukristo paagi na sa atong Ginoong Hesukristo. Ngano? Tungod kay ang amahan na ana sa sulod sa atong Ginoong Hesukristo. Pero wa magpasabot kung nisulod ang amahan dito kang Kristo aron padayon ang iyang mga buhat nga siya na mauna si Kristo. Kay sa usa ka hemplo nga among gigamit kanunay, lahi ang nisulod ug lahi ang gisudlan. Tinuod. Sa mga naghimplo mi nga dunay kaldero ug dunay kamote. Ang kamote gisudlan o ang kamote gisulod sa kaldero. Ang kaldero gisudlan sa kamote. Karon kung atong usahon na sa pagkwenta, ang kaldero ba nahimo na nga mao ang kamote? Og ang kamote ba nahimo na nga mao ang kaldero? Di ba? Dili gyud pwedeng maingon yana ang atong pagkwenta. Sama nga kung ang amahan misulod diha sa atong Ginoong Hesukristo, wala na magpasambot nga ang amahan nga sa ngalan sa nailhan na nato sa Isaiah 64:8 mauman si Yuba nga si Kristo mauna si Yuba sa rason nga nisulod didto. O nga si Kristo nga gisudlan ni Yuba nga siya na po nahimo nga si Yuba. Dili mo sumada mga higalag mga kaigsunan kung ato gyon kwentahon sa hustong pamaagi. Musa ingon niya na ang kalainan mga kaigsunan sa pagpahayag sa Biblia nga kung atong iparis-paris ang Isaias o ang Juan di gid mo sumada. Ang mga ministro sa pagtulunan sa BBCM mulay makahatag og gustong katinawa niya na. Karon balikan ko pagbasa ang Seventh-day Adventist Church nga Biblia, Brad Deber, Brad Donald, pabor ko naman basahon ko ni. Okay. Ang nakasulat sa Juan kapitulo 12 bersikulo 32 ngadto 33 gingon. Og ako, pahayag ni Ginoong Hesus, sa ikaisa na ako gikan sa yuta, magakabig sa tanang tao nga ni kanako, namayag si Ginoong Hesukristo niya na. Sa 33, kinigisulti niya aron sa pagpasabot sa paagi sa kamatayon nga iyang pagakamatyan. Sa ito pakatong isa, mag-iisa gikan si yuta, nga ang naisa mao ang anak sa tao, ang katumanan mao si Kristo, mao day kini nga sinatiyo niya ang kamatayon. Kamatayon nga iyang pagakamatyan. Karon, niya sa kahimplos Biblia nga nagisgot gyapon gigamit ang terminong ako mao siya pero dili referado kini sa laing tao kundi siya ra gyapon mismo ang gipasabot niini. Sama nga kung gibasa sa Isaiah, ako mao siya referado na sa Ginoo o sa Dios nga si Jehova. Sa Juan 8:24 kama 28 namulong ang Ginoong Hesus, ako mao siya dili referado sa amahan nga si Jehova kundi referado siyang kagulingon nga gitawag Mesiyas o Kristo. Agitagna dito sa Daniel nga ang Mesiyas pagapatyon. O sa kahimplo sa Biblia, Brad Dever, atong pagkakuhaon nga nagisgot po ug nagamit sa terminong ako mao siya pero dili referado sa laing tao. Nia, atong pagabasahon bradon, sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, dinhi nato pagabasahon sa unang Samuel, Kapitulo 4, versikulo 12, lapos na to sa versikulo 16. Okay? Ato lang ihugna-hugna sa pagbasa bradon, nagaingon ini. Ug may midalagan nga usa ka tawo sa Benjamin gikan sa panon sa kasundaluhan ug miadto sa Silo sa maong adlaw. Uban ang iyang bisti nga ginisi ug mayuta sa ibabaw sa iyang ulo. Atong timanan mo posta kadali Brad Dever sa imong gibasa nagisgot nga may midalagan nga usa ka tawo sa Benjamin Tinuod. gikan sa panon sa kasundaluhan. Atong ipadayon sa bersikulo 13. Mao kini ang atong mabasa. Ug sa diha nga nahiabot siya ani akaron si Eli naglingkod sa iyang lingkuranan haduol sa daplin sa dalan nga nagbantay. Kay ang iyang kasing-kasing nagakurog tungod sa arka sa Dios. Og sa diha nga ang tao nahiabot na didto sa syudad og nagsugilon niini ang tibuok nga syudad mingsinggit 14 nagaingon ini. Og sa diha nga si Eli nakadungog sa kaguliyang sa panagsinggit siya miingon unsabay kahulugan sa kaguliyang niining kasamok og ang tao midali og miadto og nagsugilon kang Eli katong usa nga midalagan gikan sa panon sa kasundaluhan. Matud pa dinhi sa bersikulo 15, karon si Eli kasyaman na og 8 ka tuig ang panuigon
ug ang iyang mga mata nahalap na, mao nga dili na siya makakita. 16 dayon ato isunod, nagaingon. Ug ang tawo miingon kang ili, katong usa ka tawo nga midalagan gikan sa kasundaluhan. Gignan niya si Ili, nga kato si Ili, doon na kasiyaman, og 8 ka tuig, ang punigo na niya, nasinati na niya nga iyang mga mata nahalap na, Bradiver. Matud pa din ni atong Unsa gipamulong ni adtong tawo nga midalagan ngadto kang Ili. matud pa din ni sa bersikulo 16, ug ang tawo miingon kang ili, ako mao siya ang nahiabot gikan sa panon sa kasundaluhan. Ug mikalagyo ako niining adlaw gikan sa panon sa kasundaluhan. Ug siya miingon, naunsa naman ang lakaw sa kasamok anako. Di man nanta mga kaigsunan sa gibasan ni Brad Deber gikan sa bersikulo 12 ngadto 16 nagisgot mahitungod sa usa ka tawo nga taga Binhamin nga gikan sa panon sa kasundaluhan, bidalagan kini ngadto sa panon sa kasundaluhan. Unya ang gigamit nga termino nining maong tawo sa diyang iyang gikahinabi si Ili, kay kini si Ili sa diyang nakadungog sa kaguliyang sa panagsinggit, mingon kini si Ili unsay kahulugan sa kaguliyang nining kasamok. Unya katong tawo nga midalagan nga tawo sa Binhamin nga midalagan sa panon sa kasundaluhan, mipahayag ngadto kang Ili o nagsugilon kang Ili. Gisugilan niya si Ili. Unya kini si Ili medyo taas nagpangidaron kay siya man na og 8 sa tupa 98 years old. Tinuod. Mingon dahil ang tao nga to kang Ili, ako mao siya, so gigamit ang termino. Unsa man? Ako mao siya ang nahiabot gikan sa panon sa kasundaluhan. Reperado ba niglaing tao ang gigamit nga termino nining tao nga Binhaminon? O tao sa Binhamin, Bradiver? Dili gyud bro. Reperado sa iyang kaugalingon. So samang pagkaagi mga higalag mga kaigsunan kung balikan tang Juan 8:24-28, reperado lamang sa atong Ginoong Jesucristo sa pag-ingon niya, busag ingnan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala, kay mga matay manggad kamo diha sa mga inyong mga sala, gawas kung mutuo kamo nga ako mao siya. Refer himself, dili kay refer sa amahan, kay gihubad naman reperado sa Mesiyas, reperado sa Kristo. Unya ang Mesiyas gitagna day nga pagapatyon kay sa gingon ni Kristo sa diyang iisa na ninyo ang anak sa tao, ang pag-isa mao man nga patyon ang Mesiyas, gitagna wala sa Isayas nga mga nangabasa nato kundi tua sa Daniel nabasa. Klaro kayo mga higalag, mga kaigsunan. Unya og balikan pa gyud nato, gi-plaster ta sa screen para masabtan gyud na Brad Ronald nga kining Samuel nga gibasa ni Brad Deber. Unang Samuel kapitulo 4 bersikulo 12 kama 16, iduol nato sa pag-display sa screen para masabtan nga ang maong tao nagamit sa maong termino ako mao siya, referado lamang kana sa iyang kaugalingon. Okay, balikan ta pagbasa, brother. Naggibasa sa kaubang ministro, Brother Deber Rizaba. Kini nakasulat sa unang Samuel kapitulo 4, bersikulo 12, ato lang ikama sa bersikulo 16. Sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church, ingunin ning atong mabasa sa 12. Og may midalagan nga usa ka tawo sa Binhamin, gikan sa panon sa kasundaluhan, og miadto sa silo sa maong adlaw, uban ang iyang biste nga ginisi, og may yuta sa ibabaw sa iyang ulo. Post nagkadali ha para masabtan yun. Kay ato naman ang gikat ang bersikulo 12 lang dayon ang uban ang 13, 14, 15 di na nato i-apel. Nagisgot nga may medalagan nga usa ka tawo sa Binhamin gikan sa panon sa kasundaluhan. So kinsa kini o unsa gigamit nga termino niining maong tawo sa Binhamin, Brad Ronald, nga medalagan gikan sa panon sa kasundaluhan. Miingon ni siya nga ako mao siya. Sa bersikulo 16 na atong pagabasahon. Og ang tao miingon kang ili. Mao ni siyang tawo nga Binhamin sa Binhamin. Ako mao siya. Gigamit na ang termino ako mao siya. Dayon Ang nahiabot gikan sa panon sa kasundaluhan. bisag diha lang ang pagbasa, Brad Ronald, ato lang gisusi. Nga gigamit ang terminong ako mao siya, pero reperado siyang kagulingon kay gingon man ang nahiabot gikan sa panon sa kasundaluhan. Katong nahiabot gikan sa panon sa kasundaluhan, motong midalagan nga tawo sa Binhamin. Nasa bersikulo 12, og may midalagan nga usa ka tawo sa Binhamin gikan sa panon sa kasundaluhan. Unya, sa pagpahayag niya ngadto kang ili, gigamit ang termino ako mao siya. Kinsa? Kadtong nahiabot umidalagan sa panon sa kasundaluhan. Doon na ba dahil lain? Pagkato ramang tao sa Binhamin.
Mao na siya mga kaigsunan nga dili mo fit og di gid mo sumadang gigamit nilang teksto para usahon ang Amahan og si Ginoong Hesukristo. Usahon si Kristo og ang Espiritu Santo. Usahon ang Espiritu Santo og ang Amahan nga si Badili gyud. Managlahi na sila. Munang barog sa pagtulunan sa PBCM sa tudlo ni Master Derek Kanamo, dunay tulo ka persona usa lang sa pagka-Dios. Munang haynahiusa sila kay na-record sa langit mo ng sa New King James Version sa 1 John chapter 5 verse 7, for there are three that bear witness in heaven, the Father, the Word nga mo ng Son, and the Holy Spirit, and these three are one. Nakaron, hain ang dugang pagbayag sa Biblia, Bradiber, nga lahi ang Amahan diha sa Espiritu Santo. Lahi si Kristo diha sa Espiritu Santo. Nani abradon atong pagabasahon mugamit ang Biblia kining ang pulong sa Dios. Dinhi ato pagabasahon sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 31 hantod sa 32 nagaingon niini bradon atong mabasa. Busa sultihan ko kamo ang bisan unsa nga sala, bisan pa ang pagsulti og dautan batok sa Dios mapasaylo. Apan ang pagsulti batok sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo. Muposta kadali dinhi matin-aw kayo Bradiber nga lahi gyud ang Amahan tali sa Espiritu Santo. Tinuod. Tungod kay sa gibasa mo, matud pa busa sultihan ko kamo ang bisan unsa nga sala, bisan pa ang pagsulti og dautan batok sa Dios. Referado man is Amahan. Amahan. Dios Amahan. Magsulti og dautan batok sa Dios mapasaylo. Naka-highlight og red. Unya apan ang pagsulti batok sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo. Unsaon pagkapareho? Unsaon pagkausan nila nga managlahi prinsipyo? Tinuod. Magsulti kag dautan sa man pasayloon ka pero sa Espiritu Santo dili ka mapasaylo. Busa man naglahi. Ari naman sa atong Ginoong Hesukristo tali sa Espiritu Santo an Atong ipadayon sa pagbasa sa bersikulo 32 nagaingon ini, si bisan kinsa nga musulti batok kanako nga anak sa tao mapasaylo. Apan ang musulti batok sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo hangtod sa hangtod. Tayo mong gibasa Bradiber, usara ba og prinsipyo ang anak sa tao nga mao si Ginoong Hesus ug ang Espiritu Santo? Base sa itong mabasa, brethren, magkalahi gayud sila. Kay sama nga ang Amahan kung magsulti kag dautan, pasaylohon ka. Tinuod, Sama pud si Kristo kung magsulti pud kag dautan, mapasaylo gihapon. mapasaylo gyapon. Pero ari na sa Espiritu Santo, Nga dili dili gyud gyud pasayloon. mapasaylo. Busa nakita nato mga higalag mga kaigsunan ang mga paghanay sa tubag sa mga ministro. Ubos sa pagdumala sa Executive Vice President Chief Minister Reverend Charlie Eugenio nga ang GS30 nga gipadangat ni Higalang Rodrigo Dayata nga usara ang Dios, conclusion nga usarang kahimtang nasaypan tungod kay managlahi sila og kahimtang. Lahi ang Amahan, lahi ang Ginoong Hesukristo. Kung naaman sila gikahiusan sa GS30 ang pagkamagbalantay sa karnero og apil na diya ang pagka-Dios nila. Manginaot mi makaigsunan nga nining among paghatag ug ganay nakahatag kay mig katin-awan diha sa inyong kaisipan labi na kang Rodrigo Dayata o sa tanan nga mga pagtulunan nga dunay pareho nga prinsipyo nining nagpadangad sa pangutana nga inyong nasayran nga ang GS30 wa magpasabot nga usarag kahimtang ang Amahan diha sa anak o ang anak usarag kahimtang diha sa Espiritu Santo. Bali-bali man ang Espiritu Santo usarag kahimtang diha sa Amahan kay nasusi og nahanay nato managlahi ang ilang kahimtang. Hangtod diha ni ana ang among mga pag-alaga diha kaninyo kung katong uban nga mga pangutana nga nagpadangat pabuta lang kay hatagan ka nagtubag namo ubos sa pagdumala ni Reverend Charlie Eugenio aron nga masayran ninyo o makuha ninyo ang katubagan sa inyong gipadangat nga pangutana. Napupos na ang oras mga kaigsunan. Manamilit na kami kaninyo sa ngalan sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. o sa Executive Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kini ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos ingon man sa kaubang magwawali or ebanghilista. Kiniusab si Brother Debs Rizaba. Og kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna og samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.